credo paternitam corpus spiritu Deus Deus megam corpus meum materam tam crus metamitsai. Kita ang kaugatan. Kana ang kapunuran. San asas. Huwag naman ang ibate. Sakit niya kayo! Sabi! Ikaw ang timagdanggan! Sabi! May uhipan niya ikaw ang timagdanggan! Ang mga kaliwa. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidumtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagong, mukirig siya. Iyan sa mga Antonio. Iyan sa mga... No! Napangin ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwa. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupot. Ikan pa kanyan ko hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Kasi makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwa. Ang mga kaliwa. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug tulungtanan sa labawong gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez, sa direksyon ni John Gomez, music and sound effects Randy Padayaw Susun, recording editor Ariel Mancao, mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Imong utok. Ang mga kaliwa. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Rita? Ma? Dili na mao pagabutang sa kalapila sa atong apahan. Ha? Barugya! Itanawang kalabira! Dali kayo! Balik ka! Oh. Tarawa! Nahiwi siya! Mama Matilde. May nanghilabot sa kalabira. Imo bang hilaptan ang kalabira sa akong apuhan, Lorita? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Mama Matilde. Imo bang hilaptan ang kalabira? Oh, Lorita! nahilaptan ako kay giapil ako og limpyo ang imong altar. Tarungon ako. Isurbohon ka una nako, nay, ha? Itarong ta ka. Kana, nay. Na, tarong ka na. Tanawa, Lorita. Tanawa nga itong apuhan. Buhi kay siyang tanaw. Kilim pa, Lorita. Oo, ma. Buhi kayo siyang tanawon. Ang kalabira sa atong apuhan. Mauyo sa kalikon kaay mohatag kun mangayo ko niya og ayuda. Espesyal na akong pangayoon yung ayuda. Nahayaon na ang inahan sa lalaki nga imong gikapuhan.
Mamamatay siya. Gamay na lang, Loretta. May bawaan ko gihapon ang tinuod. Isakripisyo ko gid ikaw. Isakripisyo ko gid ang imong kinabuhi. Bisan anak ko pa ikaw. Tungod kay ang pagsambugay o pagsagulay sa dugo sa kaliwat ni Amanda, pinaagi ni Antonio. Tunglo sa ginabuhi sa atong mga kaliwat. Patyon ko gid ikaw. Kay sa mahitabo ang tunglo sa atong kaliwat. Verbum operarum akin kita nam matildem geskat in pace. Matildem geskat in pace, geskat in pace, geskat in pace. Obtene benedictionem nemes coitationes verbo et operere. Matilde. At si kong dugo ay. Dugo na sana. Nausa ka, Matilde? Hoy! Bibugwa ka dugo. Uy, Ay, nag-eksperimento si Amanda. Mawa na kini. Ni ano sana. Dili ka makalabaw sa akong pagkapanuway, Amanda. si Amanda mo'y mag-ilang pa sa ginlan. Bugwa ka lagi dugo, Matilde. Ha? Dali. Ada higda sa kwarto eh. Dali. Kada, Matilde. Ibutang ko ikaw sa atong kwarto. Dali. Sige. Katuog og maayo. Kay mauna kining akong ultimatum sa imong anak ka. Si Amanda mo imong gipasanginlan yun ay imong kaani. Ako, Matilde. Ako mo ay mihimong nga maingon kaani aron maangkon ko na si Loretta. Dili si Amanda. At tuod ko na si Loretta, ang imong anak ka. Aron mahinayon na yun ang pag-angkon ko niya, Matilde. Yan ako niya. Loretta? Bipatong sa bintana. Sugapon ka sa suyo. Nasabot ang ako palda sa trangka sa bintana. Milipot na si Dominic ni Suyo. May pagkasangit sa kong... Dali! Ayaw, Dominic! Si Tony ko. Loretta! Tony! Loretta! Kasaka na niya eh. Ipilog-uyog ang mga sabot sa unahan. Loretta! Layo na kita. Dali, lagi. Dali, sakit na yun. Dali. Ilum na. Nadali mo po niya? Oo, di Nakasabot ko siya. Nakasabot ko si Loretta ng buhaton ko niya. Nakamatong siya. Ang dali kayo nakaikas. Kapanuha pa siya makapalayo. Ni ara sa salimot. Ni ara sa ni magtago sa mga labong ang sabot. Lukpo na kong suhid din, Loretta.
Sa kadayon sa payag. Musunod lang po nimo. Asa pa man ka? Tagwan ko motor. Aron may magkakita ini. Pahibawan ta nga. Niya ta din ni. Kung makitaan kini motor. Pagdali! Sa kadayon. Pagdali! Abli ang pultan sa kwarto ni Antonio. Mikang agyat. Buhay tao sa daan. Haing si Antonio. Niya gid. Imo na kinang gipakita nako. Gibat ko kadok yang nabasa ko imong text. Kag gibatayan kasi mong inahan. Mao nga hilom ko miadto sa inyo ha. Hilom ko nagpatungod sa inyong bahay. Wala ko mabati. Pamitingog ang iron ni Mama Matilde. Akong gipahilom. Minahitabo sa akong inahan. Mibugwak ang dugo sa iyang ilong upakpa. Milito ka sa sangan sa imong inahan. Kinagtuos sa nga kidapatan siya sa imong inahan. Apa nasutan ako nga dili ang imong inahan maimidapat ni Mama Matilde. Kinsa? Si Dominica. May abilidad si Dominica. Mora sab kini ang iyang giunay og gamit ngadto ni Mama Matilde. Dakuya pa nang akong inahan. Pagsangpit na ni Dominic sa kungaan. Dihan ako sa bintana. Iyap nitong nakita. Salamat ka dito ka na sa ubos sa bintana, Tony. Tony, nadasig kong samot sa napati na ako. Gikan sa kong inahan. Matot pa niya. Kung musambog ang inyong dugo, pinaagi ni mo nga ris among dugo na pinaagi sa nako. Mahimo kinigtunglo sa mong kaliwat. Ulo niya. Mausap ka na ako na batik ikan sa imong inahan ug sa akong inahan. Unsay imo nasabtan? Kung may magpitik ng kinabuhi sa kong sapakan, ug kini mao ang imong dugo, Tony. Dan, dutlan si Mama, ug dutlan sa pag-imong inahan sa maong tunglo. Lolita. Gusto ko nga magsabak sa dugo sa inyong kaliwat, pinaakin ni mo, Tony. Lolita. Sumati kahapon ang unang pagtugyan ako sa kong pagkababahay diha ni mo, Tony. Ug wala mo tungan ni atong usang adlaw ang binuwan akong sakit. Mayo tag nagsabak ko sa dugo sa inyong kaliwat. Gusto kong maniguro pag-ayo. Kung ipa sa inyong dugo, pinaagi ni mo ang akong sabakan. Aron magsambugay na ang dugo sa mong kaliwat. Ug dugo sa inyong kaliwat, Tony. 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 Lolita. Lolita. Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Dalit ka nato sa RMN Drama.